Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, ang uluhan sa atong morning devotional karong adlaw ang iyang pailog. O nga atong teksto makita sa Juan 18 bersikulo 11 nga nag-ingon, ug si Jesus mingon kang Pedro, iuli sa sakob ka ng imong espada, dili ko ba di ay imnon ang sulod sa kupa nga gihatag kanako sa amahan? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Wala ko mahibalo kung nakasulay ka ba sa pag-atubang sa imong kaugalingon nga mga kaluyahon, mga depekto sa kinaiya ug mga kapakyasan. Makaluya kini apan mahinungdanon gayud kaayo nga makita ang atong mga kaugalingon diha sa tinuod nga kahayag sa atong hulog nga pagkatawo. Dinhi lamang niini nga konteksto atong masabtan ang pailob sa Dios kanato. Ang atong dakong panginahanglan sa Dios maila diha sa dapit diin nagtagbo ang duha ka managlahi nga kamatuoran. Sama sa sinsilyo nga adunay duha ka nawong ang atong pagkaalaot ug ang iyang makaluwas nga grasya. Akong nakita ang grasya ug pailob sa Dios diha sa pagtagad ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga kanunay nga nangasayop sa pagsabot kaniya ug kanunay nga nagasupak sa iyang gikatudlo kaniya ug sa katapusan mibiya kaniya sa labing ngit-ngit nga takna sa iyang kinabuhi. Si Simon Pedro pananglitan ang labing lig-on nga tinun-an nga naghuna-huna nga nahibalo sa tanang tubag sa katapusan, kinahanglan nga moatubang sa iyang kaugalingong kalautan. Human makauban ni Jesus sa tulo ka tuig, nagapaminaw sa iyang mga pagtulun-an ug nakahibalo gikan kaniya. Si Pedro adunay daghan pa kaayo nga kinahanglan tun-an sa ebanghelyo ni Juan. Atong nakita kun sa unsay reaksyon ni Pedro sa diha nga si Jesus gibudhian ni Judas. Unya si Simon Pedro nga nagdalag espada, milanit niini og iyang gitigbas ang ulipon sa labawng saserdote ug napalungan kini sa tuo niyang dalunggan. Ang ngalan sa ulipon mao si Malco. Juan 18 bersikulo 10. Ingon ato ba gyud siya nga kagahi og ulo? Wala ba siya makakita kang Jesus nga nagbuhat og mga milagro? Wala ba siya masayod nga si Jesus mao ang Kristo? Apan si Jesus maalamon nga misulti kang Pedro sa pagpaubos sa espada ug mipahinumdum kaniya nga kini mao ang kupa nga gihatag sa amahan kaniya ug nga boluntaryo niya kini nga imnon. Sa unahan sa maulang gihapon, nangapakyas ug nakulangan niya ang mga tinun-an, human siya nabanhaw ug nagpasiguli kang Pedro ug nagtulo kaniya ngadto sa pag-alagad. Juan 21 bersikulo 15 ug 17. Sa panahon nga sukmatan kita sa masakit nga kamatuoran sa atong mga kaluyahon ug kakulangon, mao na nga kapito gilimod ni Pedro si Juan nga bersikulo 25 ug 27. Apan sa gihapon mapailubon nga giantos ni Jesus ang kapakyatan sa iyang mga tinun-an taliwala sa iyang kaugalingong pag-antos. Si Jesus mao nga nangita sa kana nga panahon sa pagsandig ug pagsalig sa may palubong grasya sa atong manluwas. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, nahitasan ka sa mga kalingitan. Amahan, dako kayo may pagpasalamat sa imong mga grasya, mga pulong nga among nadungog karon, nga amo gayud nga matsok sa mga naunag kasing-kasing. Amahan nga mong makilban Ginoo, nga alang sa imong mga sugo pan Ginoo, agoy nagangit na kanipong nga ikaw Ginoo panalangin ka namo sa tibok adlaw nga kami Ginoo himon mo kami nga panalangin sa uban amahan. Lord, wala kami arang mayamog, wala ikaw, pasala kami sa mga sala, din kami nakasala sa putos mga kinig pasamatan sa Diyos Amen.